Welcome mga brother. Welcome. Nakita jud ko. Huli ka balbon. Huli ka balbon. Huli ka balbon. Huli ka balbon. Hey, no, no. Anyway mga brother, so good morning ninyong tanan. And karon is kapo na punta dirita karon sa lugar ni Sir Balbon. Good morning. Nata karon mga brother diri sa Apolong. So kaning Balbon space mga brother, near somewhere near ni sa Totin Falls kung whoever manggani kisay nakaari na dire. Doon ni siya. Then dali na ko makitaan kay tapad ra ko sa kalsada mga brother. And then, basta, doon lang niya dire. Then, if ganahan mo pa-relax mga brother, chill, mga sirianay mo sa inyong mga hinigugma, Dear Tito Charong, itago mo lang ako sa pangalang Wet Wipes. Sirianay mo sa inyong mga problema. I pray for your happiness, langga. Langga! Di na. So, atong libuton, atong suruyon ng lugar ni Sir Balbon, mga brother. Kasi ka-offer sa iyang lugar. Kaning ko andre sir, video kini mo gaandar pa ni siya. Gaganda na siya, sir. So, pwede na tayo makagamit dire? Until 7 na po na siya. 7 yan, di na pwede alingasa. Respeto sa mga Wildlife. Wild nga mga silingan. Pre, dindiri hantod diri nagkasaka. Ano yun lagi na? Grabe. Nagkasa po na, sir. Pero, 10 ganang kuhan, sir. Pero ako lang kita 7. So, ganang Beta. matrabaho ko sila. 7. So mas maayo jud ko andre mga 5 to 7 ana na mag video ke. Then chill na lang after. Katong may mag-overnight yung ganahan sila o kanta-kanta nila. Ako yung ba yung overnight yung sandili. Sa ganahan mag-chill na. Naliman mga brother. Gaaswat anik kabalo kaysa gaaswat. Siya tanan mga brother. Hinahinayan og tukod ni Sir Balbon ning lugara. Iyarang kaugalingon mga brother. Kabula kag usa inspirasyon niya. Nawala ng bigat. Ganaana, kabalo man sa inspirasyon. Gugma. Langga, wala ka inom. Wala may kainom langga, oy. Ako ano ni sir? Hanap ra ni sir ay. Yan salamat. Ikaw restaurant kaon. Tanawan yung video na mo langga ha, langga. Na model Koreano na ni Wang ya. Wala bita may kainom langga. So, mo yung first floor ni Sir Huli Kapalbon. So, sakata sa taas mga brother. Let's go. Char kaayo ang pinahagda niyo. Grabe. Pagama dagoy tayanis balay. So, diri sa second floor mga brother. So, nanay katambayan actually diri. No. Lingkod, narapoy heater si Sir Balbon diri mga brother. Ganahan mong painit. Kung laing nga painit ayaw naara rito sa taas. Gamit nga with Pero painit mo sa inyong tiyan, naara mga brother.
Then kani diri mga brother. Unsa ni siya diri sir? Bridge Reserve, paingon sa Pikas na Tower, Bohol. Magama pa rin si Tower ni Sir Balbon. Ngani nga, ngani nga po forma dito sa Pikas. So masumpayan na siya diha. Bayan na siya, pero padayon pa ning kuhan ako. Mayroong lawas ang ta. Kani diri mga brother, plano ni Sir kuan no? Plano ni Sir Balbon diri mga brother mag bungee jumping. Nakatry na mag bungee jumping diri mga brother. So morning ang giplano nga next nga na Towers Pikas, then for the meantime kuno brother offer siya bungee jumping 500 ra kuno per pax mga brother. So dire paambakon pero walay PC mga brother. Wala yung mga busy na brother. Then anong 500 din yung brother? Consumable na nasuya sa bungee jumping, sa accommodation, kape. Then kamo na ibahalag dala sa inyong PC kung gano'n PC para bungee jumping. So one time offer na siya brother. Usually mag-offer ni si Sir Balbon dire kay kuan man busy kay mga weekend dire mga brother. So mga weekdays mas maayo jud mo try mo ani lang offer nga bungee jumping dire sa Balbon's place. So mao to siya mga brother. Mani ang second floor sa treehouse ni Sir Balbon dire mga brother. Then naatay kitchen, so kung ganahan mo luto-luto dire pa sa tong gibuhat to ganiha. Na tanang offer mga brother. Then gabi nag-istorya ana ra pud mi unsa ka bahin ngano ni siya. Naagoy sa luntas. Para asa ni ay nga painit ayaw nararedos taing sa lunpasa ni ano pamaol asa dapat nga pamaol mga brother. Naapag wet wipes so ang story na anay gabi diri brother. So paan ang consumable mga brother ang 500. Joke na beta brother mga ang pila interest mo diri sir 150 to sir sa. So mga ito mga brother 150 na siya then gusto kayo then kamo na ibahala dala mo pagkaon ninyo libre ng wet wipes na po siya. Maguyog-uyog dyan sa taas maguyog-uyog dyan sa taas Diri hantod diri nagkasaka. adi ba maguyog-uyog ba kay basta niya basta. So muna ang saga niya second floor. Pwede rin pong katambayan, tulog mo din mga brother or dala mo inyuhang sleeping bag, kamo na bahala or hammock manggani. So, dito sa taas mga brother. Nice ba oy? Oh, so gabi mga brother, diri ko dapitan na tulog. So medyo bugnaw sa daladyo mo ginyuhang painit kung naramoy uyab, painit rapid mo. Nara po libreng kutsyon di sir. Then mato mga brother, level up po ang bungee jumping diri mga brother. Ay, then naabo sila ikuan sa ring tawag tumulag mo swing bitaw siya. Nakalimot na ko adto. Basta murag atong dito sa buhol nga swing. Naarga pon diri mga brother. Kamo ray dalag PC ninyo mga brother. Okay, kani. No, padulong ko nis ubos na bungee jumping ninyo diri mga brother. Layo-layo na ni siya para sa katong na mga adventure seeker jud kayo nga intense jud kayo mga kuan brother ba mga tikling sa kinabuhi wa. Kani mas lalo mga 10 feet dagay ni siya. Napugitiklop-tiklop oh. Hayag sa Kita jud ko. Huli ka Balbon. Naog jud ko sir kay saon naman. Dugay-dugay na bata lang kita. Ora.
Kanang duda ni mo, sir, ay... Gaila ka na may gabi, sir. Guglo ko tanan sir. Guglo ko tanan sir. Guglo tanang effort na ko. Agap. Tay, grabe ya, kusgana. Ana ko siya nga. Kuan ba, sa ganit. Bilin man kuno ni mo motor diri, sir. Ano ka palo ka? Ay, no. Diri mo kuno ni mo parking area ni mo diri. Anak ko, Victor. Rest house kay... Pero, ning congrats ko, sir, kay... grabe na kayo. Love story lang, Dempster, ba? Baby, in case you're ever thinking there's ever chance I'm never leaving, you couldn't be more wrong. You're the place where I belong, and nothing could tear us apart. You'll be in my heart always. Ano? Na, nakahilak ko last time. Oh, galak ko na. Popcorn sa may. Kuan ra dugo. Kana ko nga. Ay, nung ta? Man. Ayat ayo ra, sir. Sita ito. Sabi ako, kato kay Edmar, ako mo guideboard, Edmar madala. Madala, ito ako sa Alvin, panghilakan. Ako kay punto rin, Tagaana na kayo, sir. atik na ba nga? Ganit na rubuta ang ina nga. Dili ko ka, kuha ninyo kay ibahin ako, arikos mga gulang. Pero ako, iba-iba ito sila. 14 ko po. Taga Cebu, sir. Pero ang duha to, puto yung mga Wala ka ba na? oh. Si Roland may munaog ang tuma. Oh, ako yung doon. Yan ako. Ikaw, sir. Ikaw mo. Kuyog nila, sir. Asa yung disgrace ni mo? La? Oh, daku Amerika. Asa, sir. Sir, la. Gabiya, dakuan, disgrasya, eh. Kadiran. Giduol, baka, sir Chris, dire, para rana. Wala ko na daot yun. Ah. Dire hantod dire dit nagkasaka. Dire hantod dire dit nagkasaka. Ano yung lagi na? Grabe. Agad. Pero mo, dire, may masakit kayo, sir. Ano yung napita? Guglo ko tanan sir. Guglo ko tanan sir. Mo lagi na. Wala ko na sama. Undangin na nyo ng gugma. Rugay na ko anak ni Dia. Wala ginihinungdan. Mas pagkapalot lagi. Tungod upod na na. Kanila yung pagsulod pala na dire, no? Ano? Kita kong sulat dito, sir. Ano? Narito sulat dito sa taas. Iyang tarato sa bukid mga bada-bada. Ipadala sa sulat. Ano sa man ang sa sulat? Ha? I love you but I have to let go. Tama? Wala. Let go. Nilit go? Yati, so good na. Mapagani ka inom. Muduul man di ay. Muduul man ay kuy kuy. Ashish. So, yes po nga brother, good morning. Then, karon magpiparata sa ato ang breakfast. Tripping lagi hapon, sandwich with lettuce, bacon, and saan siya, ham. So, check it out.
Eden single. Di kakaon ni mga anay uyab ani mga brother. Single sa mga kono. Kanay po best foods mga brother. Ala, ay sakto ra po ni karong mga pulana brother. Kay Mayo Magic, Mayo ra mo kuno na siya pili makaon. So pagka Hunyo na ani mga brother, expired na siya kay Mayo ra mo. And then natay lettuce. Brother, pag tawag ani niya. Itong mga bata ta mga brother sa laagan ta brother. Pag uli na itong balay, gaatang papa ni mo, mana, maletos na ka. Mo sunod! Aktangan! Kuhan sir, mga amigo na to dira. Itong kuhan, mga pa nag-are. Ay, mag-are. Mag-are. So, first mga brother, ang atong buhaton, i-mix na to ang egg, salt, and milk. Para sa atong makapalapot saka kuan sa atong cheese sandwich. Kami light ni siya kami mga unsos. Tay pista. Ugma lagi na. Gluton ni. Yes mga brother ba sa tanang mga gamit gibutang ni Sir Balbon dire. Ang mga gamit na tubig na ay kumpleto ang mga brother na ay plato, baso, tubig sa padiha niya ra brother ha kay mag napaging siya mga brother. Naay musito mga brother. Naay burner, burner, kitchen, alcohol, shampoo, kalamay. Okay na understandable na siya brother. And then ako lang mga brother ba nga sa tanang butang niris iyang payag brother. Ngano? Sa tanang butang mga brother. Ngano na ni siya? Ngano na ni siya? Nganong wet wipes? Pila ka bang usa, duha, daghan ba og kaayog stocks mga brother? Unsa ni siya? Ano ni salon pass? Para asa man ning salon pass man? Pamaul nga nung pamaulan man sir. Mga brother, na-share si Sir Balbon diri mga brother. Kuan kailan iyang trato sa bukid mga brother. Ipadal asag sulat. Mayan ang mga panahon ng mga brother. Maka-feel jud ka nga genuine jud kayo na siya. Okay. Talag sarap na yan ang mga buying maning kamot mo sulat kay last panahon karon messenger text ka. Kani sulat jud mga brother. Music. Dear Tita Charong, itago mo lang ako sa pangalang Wet Wipes. Ada dulu ako kuhan, dili ba? Seryoso kita. Ada gawat naman so wala ko yung ipat na naman ko. Buglok ko tanan sir. Buglok ko tanan sir. Buglok ko tanan sir. Nagkaredit nagkasaka. Buglok na ng effort na ko. Grabe. Yan na sakit sir. May gani, wala na hugno ning payag. Okay ra mahugno ang relasyon. Jog. Welcome, brother. Butter.